goodness of God. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched hand, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord, mayong buntag kanatong tanan, mayong buntag Pilipinas. Nga napunta sa atong programa nga Pagmata na Pilipinas. Nagmata na ba ang tanan karon ning rasa sa buntagon? So, pwede na kong gipukaw ang tanan dapit sa mga kalungsuran sa Pilipinas, sabi na sa Sogod, sa Tuguran, sa Toledo, Balamban, Asturias. May buntag ka na itong tanan. So, pasensya mo, wala ka maka-live hapon. Tungod sa internet, walay internet, nag-run out. Tungod sa bagyo, na Aberbina. Pasalamat sa Ginoo nga karong kabuntagon. Nakabalik ta o live sa atong programa karon. So, ini kabuntagon, pwede ta maghisgot pagpukaw sa matag usa nga mga kasing-kasing nga din atong paghisgutan karon ni kumutagon ang life and death, ang kinabuhi ug ang kamatayon atong paghisgutan aron na atong masabtan nga unsa din hitabo human ining kinabuhia nga sigon sa kong ingon itong aging adlaw nga adunay mga paghukom tali sa kamatayon sa tao nga din matubang sa Dios. So, iskutan na to karon life and death mga igsoon. So, atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo, ang ato karon nga pulong sa Dios ato makita diya sa Lucas kapitulo 16 versikulo 19. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, may usa ka dato nga nagsul-ob sa mahalon kaayo nga biste ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa usab ka kabos nga ginganlag Lazaro, ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga muho nga nangatagat gikan sa lamisa sa dato. Nanulo usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab ug gilubong ug nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Unya miyahat siya ug nakita niya
dito sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluoy intawon ako ug ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhom ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan ang iyang hiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas panining tanan anay lawom nga bungaw nga nag-ulan kanato. Aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo ug gikan diha nari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Padtua siya aron kapasidanan sila aron dili mahianhin ining dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atwa didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan dili pa kanay igo. Kung adunay mabanhaw ug maadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan mingon si Abraham, kung dili kani sila motuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gid sila makabi bisan pag may mabanhaw. Ang Ginoo magapanan siyang pulong magamputa. Amahan mo nga langit nun, dalaygon nga Dios, Ginoo, salamat sa inyong tumuntagon. Kadin ikaw magapakigsulti na sa matag usa nga kasing-kasing nga na makita ning live Lord, ning programa Ginoo, ug mapukaw ang makasing-kasing Lord. Lord, panalangin ni tumuntagon, dihugin mong pulong Ginoo, nga mong madungdan Lord, nga mong ma-apply sa among kinabuhi Ginoo. Mintas karon nga nagpaabot kami sa imong pag-abot o Dios. Sa among gihalad kani magitugyan, oras sa tumuntagon, kalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen. So, dili magasgota life and death mga igsoon. Isgota na to ang kinabuhi ug ang kamatayon. So diri sa istorya ni Ginoong Hesus, adunay duha ka klase sa tao diri. Dunay ang usa ka dato ug ang usa makililimos. So dunay usa ka dato na matud sa Biblia nagsul-ob sa mahalon kayo nga piste. Kung nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. Nya aduna say usa ka kabos nga ginanlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Nya si Lazaro naglubog siya dool sa pultahan sa balay sa dato. Nga namasin nga makakaon sa mga mungho nga nangataga gikan sa lamesa sa dato. Ato makita nga kining dato sa Biblia mingsoon, makita nga dato man ta siya pero wala gid siya makatabang ni Lazaro nga usa ka kabos. Gani nga si Lazaro namunit lang sa mungho aron lang gyud makakaon. Yabot ang panahon nga namatay si Lazaro. Apanoy sa iyang mga pag-antos ng kalibutan, sa iyang kalisod, gidala siya sa mga anghel ngadto sa kiliran niya Abraham. Nga didto sa gingharian sa langit. Kauban ni Abraham. Sunya ang dato iso namatay sa apan ang dato nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Unsa man ning Hades kalayo. Ani kang tawag og temporary nga impierno, pero impierno siya pero dili pa siya katong lake of fire, dili pa tong linaw nga kalayo. Temporary pa lang ni mga igsoon. Tungod kay ang lake of fire gitagana to sa final judgment. Sa katapusang hukom, nga din itambog ang tanang mga
makasala apil ang yawa dito sa lake of fire. Kini ang Hades sa kini ka temporaryo nga impyerno din ang tao nga namatay nga walay relasyon sa Ginoo sama sa dato maadto usab sa Hades nga mao ang impyerno. Ang dato mangisod nagantos siya sa Hades sa impyerno. Na impyerno siya dili tungod kay dato siya. Nga impyerno ka may impyerno day basta dato dili man ni gipasabot. Nga na impyerno siya siyang kadato. Apan ang iyang pagka-impyerno nga miadto siya sa Hades tungod sa iyang paghakog, pagkadalo, pagkapalabi-labihon na wala siya concern, wala siya kaluoy sa tao nagkalisod-lisod. Ilabi na ni Lazaro, imagine na nga naa sa tungod sa lamisa, naghuwat lang og matagak ang mumho sa lamisa sa dato, karon na siya makakaon. Luyo sa iyang kadato, wala man lang siya makahatag og pagkaon sa katawo nga lisod, pobre. So muna naka-pa-impyerno niya mangisod sa dato. Ya samtang dito siya sa Hades, miyahat siya og nakita niya dito sa layo si Abraham o sa iyang kiliran diha si Lazaro. Ug misinggit ang dato ngadto kang Abraham, ingon siya nga amahan. Kaluoy taon ako. Ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig. O pabugnawan akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit nining kalayo. So ato makita may nga grabe gid ang pag-antos sa tao kun adto sa impyerno. Nga ato makita nga ang dato naghangi siya kang Abraham nga padtuon lang unta si Lazaro. Bisag ang iyalang tudlo ni Lazaro matulog sa tubig o mapubugnawan ang dila sa dato kay nag-antos siya sa sobrang nga kainit sa kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga siya dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan ang iyang mahiaguman. Apan karon malipayon siya dire. Samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni ining tanan, ana ilaw nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha nga re kanamo. Ato makita limison nga ang pagitan o boundary sa langit o sa impyerno wala gyud tao nga makalabang. Kay matud sa ni Abraham adunay bungaw nga nag-uwang ngandi ang tuwa sa langit dili makaadto sa impyerno ug ang tuwa sa impyerno dili pud makaadto sa langit. So wala na gid chance na makita mison nga so dili day pwedeng mutapon ang tao gikan sa impyerno nga moadto sa langit. And kung pwede pa lang siguro ang tao puro gid mutapon ngadto sa langit ang tuwa sa impyerno. Kaya nag-antos gud pero makita nga wala. So ang ingon diha nga adunay bungaw alaw nga nag-ulang. Muni nga ang dato mihangyo pag-usab ni Abraham. Kung mao ka na amahan, hangyon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsoong lalaki. Padtuwa siya aron kapasidanaan sila aron dili manhin ning dapit sa kasakitan. So unsay gihangyo sa dato? Nga unta pabalikon si Lazaro sa kalibutan kay duna pa siya 5 ka mahigsuon. Ang tuyo sa dato nga mawarningan mapasidan-an ang iyang mga 5 ka igsuon aron dili magkinabuhi sa pagkadautan, aron dili mahiadto sa dapit nga iyang nahimutangan nga mao ang impyerno. Aron dili mag-antos ang 5 ka igsoon, so muna hangyo sa dato igsoon. Hangyo siya nga unta pagtuon si Abraham ay si Lazaro sa kalibutan. Aron
aron pagpasidaan sa lima niya kaigsoon. Apan ang sa tubag ni Abraham ang igsoon. Si Abraham ingon, ato adto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Unsay gitubag ni Abraham na tuwa sila. Tuwa na yung mga propeta na si Moises dito na mga propeta, mga nagpasangya na mga propeta, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, nagwarning, nagpasidaan sa mga tao. Ingon si Abraham na tuwa na sila na mag-igo dito nga mo pasidaan. Sila na may balong mamaki sa isulti sa mga propeta. Pero ang dato mihirit pa yun. Sigon sa dato. Ang dato ni tubag. Apan amahan dili pa ka igo. Ingon siya kung aduna gayon sila ingon ang dato. Apan amahan dili pa ka igo. Kung adunay mabanhaw og madto kanila mamiya gid sila sa ilang mga sala. Sige ingon diha nga kung naa lagi mabanhaw nga mo balik ikan sa impierno o sa langit ba sa langit nga mo mo pasidaan sa mga tao matud pa sa dato ingon diha mamiya gid sila sa ilang mga sala. Lagi mo nagihangya sa dato no nga kung naa lagi may mobalik ikan sa langit ang mga tao mubiya gid sa sala. Apan ingon si Abraham kung dili gani sila mutuo kang Moises o sa mga propeta dili gid sila makabig bisan pag may mabanhaw. Mo nag-ingon ni Abraham na bisan pag naay mobalik ikan sa langit nga magpasidaan sa mga tao dinhi nga dunay impierno nga gitagana. Dili gid sila makabig kundi sila motuo sa mga nagbalik. Dili sila motuo sa mga propeta. Diha to makita may ison nga ato makita nga wa gid motugod si Abraham nga mobalik sila sa. So ato makataunan niya nga ang patay dili gina siya mobalik. Aghamataw nagnuna nga mobalik ang patay dili na tinuod ison sa wala di mobalik nga patay. Kung naa maguroy ingon sila nga magpakita kana buhat na sa yawa dili na mao ang patay kay wala isulat sa Biblia nga mobalik yun ang patay. Ug labaw na sa tanan nga dili gid magpasidaan ang mga patay ngadto sa mga ato makita diya nga ang dato siya gani ang naghangyo ug sa lain pang pagkasulti nagampo siya na unta mapasidaan ang lima niya kaigsoon aron dili miadto sa impierno, dili miadto sa kasakitan nga iyang giantos. Nga mapasidan-an unta nga mobiya gyud sa ilang mga sala. Ano di ay kay ang sala mao gyud igsoon ang hinungdan nga ang tao moadto sa kalayo sa impierno. Nga kung dili mobiya ang tao sa sala may agom gyud sa ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno. Sama sa kadato. Una ang Biblia naga-warning gyud. Ingon ang Roma 6:23 nga nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Ang Roma 6:23 nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Unsay nakapalayo sa sala? Ang nakapalayo nato sa Dios ang sala. Nag-ingon sa Roma 6:23. O nag-warning siya sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala kamatayon. Mo nag-ingon sa pulong sa Kinamaiso sa Roma 6:23 nga ang bayad sa sala kamatayon. Kamatayon dito sa impierno. Ingon ang pulong sa Dios. Kung atong pagbasahon diri sa Roma 6:23 kaya ang bayan sa pagpakasala
mao ang kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan nga natang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Unsay bayad sa sala? Kamatayon. Kamatayon didto sa impierno. Apan ang gasa sa Dios nga mao si Kristo nga mao kinabuhi walay katapusan. Mao nga ang Dios dili gusto nga ang tao madto gyud sa impierno man ang Dios kanunay warning, nagpasidaan sa mga pulong, gigamit ang mga alagad sa Dios nga nagwali sa tibok kalibutan nga kinahanglan ang pagbiya sa sala. Ano man kay humaning kinabuhi matubang ang tanan ngadto sa hukmanan. Nag-ingon ang Hebreo 9:27. Nag-ingon ang pulong sa Dios. Ang tanan kinalang mamatay sa mga kausa ug tapos niya nahukman siya sa Dios. Ang tanan dito ang kamatayon, it is appointed. Dili ka makalikay, moabot yun ang kamatayon sa tao. Doon ay mga kalinlain lang ang hinungdan sa kamatayon. Sa mas panghitabok sa atong nasod karon, daghang nangamatay sa linog, sa bagyo, sa baha. Apan ingon ang Biblia, it is appointed. So mao na gina. Naka-appoint na ang kamatayon naman. Sa lain lang kahimtang. Ug human sa kamatayon, ang kalag musaka ngadto sa ang kalag ng espiritu musaka sa langit ug matubang sa atong magbubuhat nga mao si Jesucristo. Ug didto adunay hukom. Adunay hukom nga matud sa gipadayag 20 versikulo 12. Ingon diri. Ug nakita ko ang mga patay inila ug dili inila nga nagbarog at tubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala silang binuhatan nga naisulat sa mga libro. Yon sa paghukom ang mga patay nga may tubang sa hukmanan sumala sa ilang binuhatan nga nasulat sa libro. Ang tanang gibuhat sa mga tao karon ng igsoon gilista na sa libro sa mga buhat dito sa langit. Kung dili ka maka deny sa imong pagkinabuhi. Mahimo lang mapapas na ang lista sa imong buhat nga dautan kung sa diha nga mubiya ka sa imong sala. Dunay hukom. Ang mga tao nga dautan, ang hukom sa Dios sa mga taong dautan adto sa kalayo sa impierno. Ang ingon sa pulong sa Dios diya sa gipadayag 21 versikulo 8. Apan ang mga kalawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro, ug ang mga nagsimbag mga disdiyos, ug ang tanang bakakon, itambog yun sa linaw ng kalayog asopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kinsa niya madto sa impierno? Una, kining mga talawan. Kung sa may pasabot aning talawan, dili nagpasabot nga dili manukol og away. Ang mga talawan kato ng mga tao nga wala mo padayon pagsunod sa Ginoo. Itawag na Biblia mga talawan. Wala mo padayon sa pagsunod sa Ginoo tungod sa mga paglutos, sa mga bugal-bugal, sa mga paglutos sa mga pamilya, mga pagdili. Nya mas gipili nila ang ilang mga pamilya, nagididaan sila. Wala sila kapadayon. Mao ka nang diskutan sa Biblia mga talawan. Dili isog matubang sa mga problema aron makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Masa na paingon adto sa impierno. Unsa pa ang mga wala magtuo, mga malaway,
mga mamuno, mga makikilawason, mga salamakiro, o mga nagsimbag, mga dili tinuod nga Dios, ug ang mga bakakon itambog gyud sa linaw nga kalay asupre nga maong ikaduhang kamatayon. Apan ang Dios may dili gusto nga maadto ang tao sa impyerno. Kay nga naman gigugma sa Dios ang mga tao. Ingon ang Juan 3:16, kay gigugma pa kay sa Dios ang kalibutan, ug tungod nini iyang gihatag iyang bugtong anak aron tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Ingon anak kadako ang gugma sa Dios iso. Nga gani bisan sa atong pagkamakasala ipakamatyan ka sa cross. Ingon Roma 5:8. Yang ipakita yang gidako sa gugma kanato. Kaya nagpakamatay siya bisan sa atong pagkamakasala. Si unsa may buhaton na isoon? Aron dili ta may sama sa dato nga miadto sa kalayo sa impyerno. Adunay mga buhaton mo isun. Una, kinahanglan hinulsulan nimo imong sala. Ingon ang buhat 3:19, pag hinulsol sa imong masala o balik sa Dios aron papasaw niya ang imong mga sala. Unsa ray gipangita sa hinulsol? Unsa man ang hinulsol? Isulti sa Dios ang imong mga sala og talikdi. Biyait. Asa yung resulti sa Dios, ayaw sa tao, sa Dios. Nya talikdi ang imong sala. Mora di kinahanglan hinulsulan atong sala. Ikaduha mangigsuon aron nga dili maadto sa kalay sa impyerno. Ikaduha, tuo si Kristo. Tuo si Ginoong Hesukristo. Ngayon diha sa buhat 16:31, saligi ang Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Nasa diyan mo tuo ka, musalig ka ni Ginoong Hesus, maluwas ka, lakip ang imong pamilya. Nga dinhi sa kalibutan, wala ray ngalan nga gihatag sa Dios kining kalibutan nga makaluwas kanato, kundi si Jesus Christ lang. Ang imong ilhon ug saligan, ang imong sagpiton, si Jesus Christ lang, wala na ilain. O ikatulo mangigsoon, dawata si Kristo sa imong kasing-kasing. Pasudla siya ug siya paria sa imong kasing-kasing. Ingon ang ipadayag 3:20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok, kung may makadungog sa akong tingog ug moabli sa pultahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Kaya ito makita nga ang Ginoo naa sa pultahan sa imong kasing-kasing nagatuktok. Naghulat ka imong ablihan, imong kasing-kasing ug imong pasudlon si Jesus. Kaya sa diha nga imong ablihan ug imong pasudlon si Jesus, ingon siya makigsalo ikaw kaniya. Kung kaon ka uban kaniya. Nga nagapasabot nga sa diyang dawaton si Jesus sa imong kasing-kasing imong parion. Mag-uban ka ni Jesus sa gingharian sa langit. Simple naman ito, dawata sa Kristo. Panay pasaylo sa imong sala. Ug biyahe mo sala ug dawata si Jesus sa imong kasing-kasing. So, ini ko matlagon misyon. Pag-ampo ko para nimo, ikaw nakalungog. Pag-ampo ko para nimo, sunda kini mo kung mga pag-ampo sa kasing-kasing kayo. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga sala. Sa tanan kong mga kalapasan, ako kining biyaan ug akong kaligtan. Ako ablihan karon ako kasing-kasing. Sumulod ka Hesus. Ikaw na maghari sa akong kinabuhi. Gikan karon og hangtod sa hangtod. Salamat Ginoo sa kaluwasan na akong nadawat karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So, talay ko na itong buhay Diyos. God bless na itong tanan. Salamat sa Ginoo. Sa mga viewers, mga igsoon, sa mga buntag, sa itong tanan. No? So, padayon ta sa last na part sa itong programang Pagmata na Pilipinas. So,
atong iampo ng igsoon ang atong nasod labi na sa mga katalagman, sa mga panghitabo karon. Itong para itong iampo, kung doon na mo yung mga pag-ampo, pwede po inyong comment sa comment box mga igsoon atong maampo hanggang. So mag-ampo ta. Amahan mo nga langit ngon, dalaygon nga Dios. Salamat Ginoo sa umutagon sa privilege nga kami makaduol makaampo kanimo Lord, para namang gituboy kini among nasod Lord. Ginoo, unang sa tanan nag-ampo kami divine protection Ginoo. Lord, sa mga dapit karon nga naigo sa birbina Lord, ikaw Ginoo protection Ginoo, protection kanila Lord, dahil sa mga kadautan. Nag-ampo kami Lord, luwasa ang among nasod Lord. Ang mga katawhan Ginoo, pasayloas ang kinang mga sala Lord Ginoo. Sayloat ang tanan Lord, kamo mga kapyasan Lord Ginoo. Lord, luwasa kami batok sa mga katarwi. Layo kami sa mga kadautan Lord, sa bagyo, baha, linog Lord. Tanan Ginoo, tidal wave, hurricane Lord, tanan Ginoo, mga tahidya Lord, ilayo kami Ginoo. Proteksyonin among nasod, among mga syudad, lungsod Lord, mga kabaranggayan, tanang dapit Lord Ginoo. Ikaw proteksyon Ginoo. Salamat Ginoo nga Lord, ang mga katawhan mapukaw gyud ang mga katawhan Lord nga moduol kanimo Ginoo. Mapukaw gyud ang tuo katawhan sa piling. Maabot gyud ang revival Ginoo. Mahigbata ang tanang katawhan. Even sa imong katawhan mga pinili Lord, nga padayon ka magapukaw sa mga kasing-kasing Lord. Nga padayon sila Ginoo magadangop kanimo Lord, o masangyaw ang imong ebanghelyo Ginoo ngadto sa tanang katawhan Lord Ginoo. Ug maabot ang pagkapukaw sa tibok nasod Lord Ginoo. Lord, i-bless among nasod. Panalangin hununga ang mga kagubot gali sa corruption Lord Ginoo. Masumpo ang corruption Lord ug tanang mga kagubot Lord Ginoo. Haliloy labi na sa nga pamulitika Lord. Lord, mo ang magkahiusa imong katawa diha sa sakat tuyo ug tumong amo ang pagdangop diha kanimo Ginoo. Salamat Ginoo ni kabutagon Lord. Among gihalad kanimo gitugyan ang tanan Lord. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Salamat sa tag-usa may buntag atong tanan, may buntag ni Princess no. May buntag ni mo diha day. So, dili tukutob atong aron naman tayo oras. So, kini inyong kuan, inyong isuon, panamilit kaninyo, maayong buntag kanatong tanan.